Bastante ang supply sa isda ug karne sa Davao City apan menos ang namalit. Sumala sa mga negosyante, nag-ihay na sila og diskarte sa ilang baligya aron lang mahalinan. Pero aminado sila nga dili parehas ang panahon, usahay kusog ug dunasay adlaw nga hinay ang palit. Usahay parehaon na lang ang presyo sa ilang kumprada sa retail price aron lang mahalinan ang ilang tinda. Sa Turil Public Market, kamatikdan nga miubos ang presyo sa mga isda kung itandi niya tumilabayng simana. Sumala sa mga namaligyang isda, daghan ang ilang supply. Apan ang problema, maihapra ang mamalit. Okay man, pero pang Domingo ra jud ang kusog-kusog, pero mahap may nani mga lain adlaw mingaw jud. Karon ubos-ubos na karon mga tulo ka adlaw na ron na nilabay. Depende sa makuha isda. Pero naay panahon pud na wala. Nanay ram palit sir. Nagmerang tao kay tungod sa pait yung panahon lagi. Maurag yapon. Diri ato nagi mahal kayo karon ubos-ubos sa gamay ba. Bisan ang presyo sa karning baboy na matikdan nga miubos usab. Sa karon ang presyo sa mga isda dinhi sa Turil Public Market sama sa Matambaka anaa sa 160 to 200 matag kilo, bangus 170 matag kilo, bariles nga anaa sa 360 per kilo, barilison 190 matag kilo, muro-muro anaa sa 160 hangtod 180 per kilo, pumpano nga tag 280 matag kilo, tilapia 80 hangtod 120 per kilo depende sa size, budburon or perit anaa sa 130 per kilo o karabalyas nga tag 160 matag kilo. Samtang ang karning baboy anaa sa 320 hangtod 340 matag kilo, ang ribs anaa sa 240 per kilo ug ang karning baka anaa sa 370 per kilo gikan sa 320 tungod sa kanihit niini. Sama sa Turil Public Market, minus ug nihit sab ang mamalitay sa isda ug karning baboy, baka ug manok sa Bangkiruhan Public Market. Bisan pa man nga way pag-usbaw sa mga presyo niini. Samtang ang karning baboy anaa sa 295 hangtod 300 per kilo, ribs 270 hangtod 370 depende sa klase. Karning manok nga anaa sa 190 pesos matag kilo gikan sa 240 kaniadto ug karning baka nga anaa sa 200 per kilo gikan sa 380. Sa pagkakaroon sir kay ang palit mingaw. Tung sa adlaw pod mingaw. Kumusta ang presyo man? Nagbaba, nagbagsak presyo. Nagtuwang ubang negosyante nga nagdaginot na gyud ang uban nilang suki tungod sa pitos nga panahon. Nang hinaot ng mga negosyante nga unta makabintaha sila sa ilang mga gipang negosyo aron makabawi sa ilang kapital ug dunay gamayng ginansya para sa pamilya. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region, stay safe.